Hello everyone, for today's video, naglaag mi sa garden sa ako ang mother-in-law. Tanaw na to kung unsay ang mga tanom dito sa iyang garden. Akong kauban dira is si Kuya GL o akong mother-in-law. Before ta makaabot sa iyang garden, maagyan pa na nato ang mga saging dira nga iya gihapon tinanom. Ug kanang gilibutan og net mo na ni siya ang iyang garden. Ang iyang mga tanom na ay okra, pichay, mo to ang pichay dito nga side o. Kanina yung dere. Napuday mga sibuyas dahonan. Kanina diri nga side is mo na siya ang kamatis. Hilig na yun ni og tanom mga akong mother-in-law guys mo na nga tsara kay ang mga tanom mo may dit pagkaatiman. Bunuhan po na niya. Mo din na ang ila dayong gakonsumuhon or gasudanon. Usahay po makasudan sad mi. Naras Kuya GL guys nangalot na. Kiinitan guro na siya lagi ning mag-uban-uban lagi. Imbis dili unta ka uban nun na tindog-tindog na ang bata nga gauban. Kaya dira nga side guys kay mama na siya ang ginatamnan ni mama o kung na siya siblings bitaw dira niya ginabutang sakap. Muna ni mga pichay guys tsada kaayo tambok pa din ni siya. Nakatsada mag diri nga area kay dool ra kay sa sapa ba. Kung init kayo dira na magkuha sa sapa din mo ni ibis-bis. Muna nakatsada diri nga area. Mo kana siya kamatis na siya. Naanan na mga bunga gagmay pa kana kamatis niya po kani diri sibuyas o pichay dito din sa kilid na po yung mga tanglan dito mo ni nakanindot basta na yuta nga sakto kay makatanom dito ang mga utan pohon kita na po magtanong mag-garden ta sa tubangan sa balay may na lang makalibrita og pangudan kanilang sa atong ganap for today's video guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Unta magtanaw pasad mo sa sunod ng mga video para ganahan sa taday mag voice over. Hoy. Thank you for watching everyone. God bless. Amping.